Isip pag-welcome sa mga Sugbuano OFW nga mauli sa nasod karong Pasko, ang Overseas Workers Welfare Administration kon OWA 7 mipahigayon sa Pamaskong Handog 2022. Ano ang report? Pagkanaog sa mga pasahero ni ining usa ka flight gikan sa Dubai alas 3:35 kagahapon sa hapon, gisugat gilayon sila sa mga kawani sa OWA 7 ug sa Mactan Cebu International Airport ug giapuran og mga loot bags nga may sulod nga mga delicacy sa Sugbo ug mga brochures di inapatik ang mga serbisyo nga mamahimong ma-avail sa OFW. Sa aming mga minamahal na OFW, salamat po sa inyong sakripisyo. Dahil po, nung tumigil ang mundo dahil sa pandemic, ang mga OFWs po ang nagpatakbo sa ating mundo. May paraffle usab ang OWA 7 diin tulo ka mga OFW ang palarang nakadawat og tag 10,000 pesos. Gipasabot ni Martel Dasayon, Regional Director sa OWA 7, nga matag Disyembre mupahigayon sila og pamaskong handog alang sa mga OFW apan tungod sa pandemya nahunong kini sulod sa duha ka tuig. This is one way of serving and providing and giving thanks to our OFWs for their sacrifices, for their families, and for our country as a whole. Target sa OWA nga mapahalipayan ug mapabatyag ang diwa sa Pasko sa moabot 1,000 ka mga OFW nga muli sa Sugbo karong Pasko ug bagong tuig. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisda.